Karon adlaw sa Sabado sa ikaduhang semana sa pagkabanhaw. Matag karon ug unya, ang mga balita mapuno sa mga taho mahitungod sa kanihit sa pagkaon ug sa halapad nga kagutom sa nagkalain-laing mga bahin sa kalibutan. Halos sa tanan niining mga hitabo, ang problema wala diha sa tibuok kalibutan nga nagnihit sa pagkaon, kundili diha sa dili maayo nga pag-apod-apod sa pagkaon. Ingon usab niini sa ubang mga kahinguhaan. Ang gamayng bahin sa populasyon sa tibuok kalibutan naghupot og labaw pa kadaghan sa sila untang magamit samtang ang mas dakong bahin sa katawhan kadaghanan kanilang mga kabataan o mga idaran nagkulang bisan sa labing batakang mga kinahanglanon aron mabuhi. Ang mga apostoles nagsagubang sa samang hagit sa unang mga adlaw sa simbahan. Mitumaw ang panginahanglan sa angay nga pag-apod-apod sa mga kahinguhaan ngadto sa mga nagkinahanglan. Ang mga apostoles miila nga ang pagpaniguro nga ang katawhan makadawat sa gikinahanglang pag-amuma maoy batakang butang aron mapuy-an ang Kristohanong pagtuo. Nanginahanglan kinig mga tawo nga puno sa Espiritu Santo ug nangakong mubuhat sa kabubot-on sa Dios. Ingon usab niini katinuod alang kanato karong mga panahona, isip katawhang matuohon, atong katungdanan ang pagtubag sa mga panginahanglan sa mga kabus ug sa mga huyang. Ipaniguro nato nga makuha nila ang ilang gikinahanglan ug mag-ugmad sa pagmugna ug mas makiangayong ekonomiya ug mga sistema sa politika nga mutabang aron mapaniguro nga ang tanan magkinabuhi diha sa dignidad ug sa kalinaw. Pamalandong. Pulong pa sa PCP2 kun ikaduhang plenaryo konselyo sa Pilipinas, walay kabus nga walay mahatag ug walay dato nga wala manginahanglan. Andam ba ako nga mopaambit sa unsay anaa kanako, akong talento, akong panahon ug akong bahandi? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug mga Hudiyo nga Griyego ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griyego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an ug giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyana niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas taga Antioquia, nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles
ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas, awita ang iyang kadayganan. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gasud-ong kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaayo, aron luwason sila niya sa kamatayon ug ampingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasawumsum na, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay og sakayan, unya nanabuk balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, nagbalud pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok kay ako kini." Nalipay sila nga mipasakay kaniya ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.